Usa ka mabungahong adlaw mga igsoon kanatong tanan karong adlaw mga igsoon na ay niabot nga parcel. Wa ko mag-expect nga mauna niya nga among gipaabot kay mura og more than a week na siya, pero ning abot na gid siya mga igsoon. Ganina after ko nagpray around 4 to 5 AM igsoon, nag-message nako ang usa sa atong followers from Australia nga mayon tag ni abot na ang kanilage. So dili na ako siya i-mention, pero ning abot jud siya karon mga igsoon. Salamat sa Ginoo kay karong 19 this coming Thursday flight na mo from Bohol to Davao. So salamat sa Ginoo kay madag yun na mo ni. So excited na ko mo ablihan ni igsoon. Ako are ning gi sulod sa balay kay ablihan. Okay, unboxing ta karon, no? So again, shout out og salamat kayo Shoe N Iligan. Again, Shoe N Iligan, no? Pwede niyo i-check ang ilang page mga igsoon. Mauni sila ang naghatag na to og Maagang Pamasko. Salamat sa Ginoo. Wala ko na ngayon ni mga igsoon, pero gihatag lang ni kalit usa ni sa atong followers igsoon, no? Salamat sa Ginoo, no? Again, Shoe N Iligan, somewhere in Mindanao. Naabot na gid mga igsoon, no? Mo ship sa ni sila igsoon kung gusto mong mo-order. So dara, excited ko. Nike, actually Nike ni silang tulo. Asa ko ang asawa, ako og sa mong anak si Itski. Okay, so atong ginahinay na nig tangtang thrilling kay ba kung sa suludan ni. So ang usapod, so murag mao maning ako and then the other one kay tulo man ni mga jud. Salamat jud kay, no? Salamat kayo. Ako jung ikatubag ibalik-balik jud nga ampo ra jud ang akong ikabalos, among ikabalos. So akong giukab ni igsoon ang pilmiro oni sa akong anak, Nike siya, no, nga red, nindot sad siya kayo. Salamat sa Ginoo, no? So malipay gito among anak kay ako man tong i-surprise ron taud kay pa man skuan eskwelahan. Unya, next is ako mga igsuon nga nasilaw kog maayo. Gaan kay sa tanan ba, no? Grabe, salamat sa Ginoo. So madag na mo ni sa Mindanao igsuon amo ning isuot. So ang usa sa akong asawa, no? Ang asawa kay Pink man ni siya. Akong anak kay bisag 8 years old ako kay tiil. Akong asawa maora sila sukod. Salamat sa Nike sa ni kaning tulo puro ni Nike mga igsoon. Again from Shoe N Iligan, daghang salamat, grabe, no? Actually nag-need jud sad mi ani kay kanang magwali ko bisan asa bitaw. Naguba na akong usa ka sapatos, nya napog ko usa ka sapatos dili jogging nako. So kani para ministry gyud nga sapatos, no? So again, Shoe N Iligan. Prayer jud ang among ikabalos. To God be all the glory.